Mayong buntag mga kabaro no. Sa karon mga kabaro no, special ni nga adlaw kay birthday sa kong ugangan gabi niya karon. I-continue sa dagat mga kabaro no, sa may Bunhumi, sa may Banay-Banay, Davao Oriental mga kabaro no. Kanya nagpaabot kami diri sa kanto kay kusog ulan mga kabaro. No, kita nimo. Urang na magoy low pressure ang Davao. Tibok Davao region anya. Mga kabaro, dala mga kabaro. Uy, si Mrs. ug si Kinay napas balay kay ilisan si Kinay mga kabaro no nya. Unya, samtang nga paabot sa nila papa no ug ni Kuya Charlon at Juan ug mama. Ako sa ipakita to nga panghitabo gabi no. Og let's go. Ayan para sa Lord, mga perong gabi na ang bigay kasi 25 days aking manong sa Instituto Lord, kaya pasalamat kami sa imuha na itagaan ng may nalawas kung nakabot sa nyaning hanggang sa iyang karong nakabatan o hinawat kinuo na impulit sa tagaan o tagas na kinabuhi uban ka na to o nga mabaskog o uban sa akong mga anak sa akong mga umaga nga kami permanente na magmasinadyahon kanan akong pasalamatan sa imong ang inyong kaluwi kami tanang Ginoo. Lord, salamat po sa naghanda hining pagkaon ang prepare si Joan, si Cheryl, si Andy, si Charlon ug ako ug si John. Salamat Lord, salamat po. Wala imposible. Bless the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mayong batas. Gusto ko ako. Yeah! Salamat Lord. Salamat. Happy birthday. Na-record kita din. Oh, sige. Dara. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Daddy. O sige, ito. Wish. Ito ko niya po. Salamat. May lawas. Matagaan sa ako ng mga lawas. Mabot pa ko mas 150 years. Tama na na. O, ganang baskong pa. Tumtin. Mga kabaro no, sa karon na namin susulod sa bahan niya. Si onboard niya ako mga kabaro no, si Joan, si Mama, og ang birthday boy, si Daddy June. Sige, Charlo na nag-drive mga kabaro no. Sa karon mga kabaro na namin sa Mayagdaw. Og kuyog na mo si Kinay mga kabaro no. Hindi mawala ni Kinay. Bisag way ligo si Kinay kuyog ko na mo no. Kaya mga kabaro no, update lang may kung unsay dagan sa panahon mga kabaro. Sa karon ulan-ulan mga kabaro. Ulan-ulan. Kaya daw low pressure area ang Davao region mga kabaro. Nya. Okay lang kinay? Okay lang si Kinay. Okay lang ka? Update mga kabaro. Mga kabaro no, nangagi mi og McDonald kay layo-layo pa tong Bunhumi niya. Wala mi na mahaw no. May iwan. A1, spicy sa Ay, McDonald KFC. KFC mani. KFC day. Wala wala drinks may. Without drinks sa Isa mga kape mo. Kape lang eh. Na may kape. Yes po, pwede coffee at drinks.
Kuha na lang kabok. Unom. Bali, isa lang ang A1, sir. Ha? Isa lang ka A1 without drinks. Ilaka din. Mga kabaro, no, may buntag do. Sa karon mga kabaro. Taas-taas po dog pila. Adaw nagkasama mga kabaro. Pasalamat mi nga wala may nagsamal. Nagpa-oriental mi mga kabaro. Taas ang pila yun. Taas yung pila. Tapos pila uy. Sawit sa araw pila uy. Banay-banay kay ang chicken dito mga kabaro alas 2 pa sa karon nangabot mig alas 10. Karon mga na lang pud mi ko ano, mga mi og asa gani ta ya? Badas ma? Oo, kami niyo ito. Maniud to. Tijo, ata? Badas! Basta lagi si K9 vlog. Badas! Asa gani ta pa? Ito tos badas. Badas. Mga kabaro no, doon lang kami sa kung yutang natauhan sa lupon na mga kabaro. Mataw tag mate magpalita og Empanada? empanada. Good. Kay- Lami lang empanada ya ba? Mamalit mo tag empanada sa Kalinan. Seaside bando. Seaside. Mate raingon pero kini kay pure good mate. Layo-layo no, empanada. Pero kung matapos may kwan po, lite, mga dumi, pumalit tayo, bahali na. Bahali na. Yung asawa na yan, na may bahali na sa padala. Bitin, wala ba na, matina-playa. Ha? Bitin, matina-playa na. So ko siya, lite. Late. Mga kabaro, no, mag-update lang yung magbaro. Kay mga tuwing badas, tanaw na badas, no, o asa may dapit sa badas. Tijo. Badas!
Mga kabaro, nami sa Badas mga kabaro, no? Muna ang sleeping dinosaur diri mga kabaro, no? Napaga ka dira. Nagpahulay mi no kauban si kuya ang driver kaya nag-stretching ang driver. Yeah. Oh, Kumusta ang pag-drive? okay lang. Ayos lang. Main, kumusta? Okay kayo. Okay kayo. Ma, kumusta ma? Gigutom sa Agi gutom. Tijo, unsa kumusta? Unsa Kani okay kayo kaya abot ko na sa Badas. Ando Okay yan, kayo. ando yan. Og si Papa. Paro. Kaya alas 2 so may dito mag-check-in mo ton. Dito mi diri no. Ug unsa ka na diha na sa ubos no? Sayang no ang akong drone akong gi-charge sa kuan sa may Bunhomi. Ug sa karon sayang nga gwapo tawig do baro. Og among K9. Hello K9. Lami po kasi gangin. Oy, ang pit malo sa kong gangan. Hello manok. Pa, kumusta ang biyahe? Okay kayo. Okay? Okay ang biyahe. Kita niya, makita na to ang mga kuwan. View. View. Inay. Lo. Makawalag ko mga kabaro, no? Kung tayo, stress ka sa trabaho, diri mga kabaro, grabe. Kasi ayusa sa panahon. Yeah. Hasit tijuan main. Dito mga kabaro, view dito no ya. Amo lang diri lang mi banda para dili kayo crowded mo dito daghang tao. O sige Charlon. Game mo ang nagduyan ang view deck no. Tama ka ba? Sleeping dinosaur. O ka na i-research na ko niya no kung anong gitawag na siya sleeping dinosaur. O kadto nga island no. Unsa to nga island niya katong katong island. Di tama no kinsa man ni taga diri taga Oriental. Maro gipadaka ng dalan kini siya. Di sa una dali tulin sila ni karon dako ng dalan no. Badas barangay Badas. Sa may mati K9. Ay. Og mag-update lang ni mga kabaro no. Turo. Mga kabaro no, si Mine og si Ate Joan na malit og pagkaon dia sa kuan. 7-Eleven na may sa Manikling no. Mo ni sa Manikling mga kabaro no. So, nakauya ba dito? Sa kinsa ma? Nay, oy. Kinain dili mo na og kinain ha. Kisa na uyab diri ama? Nani ka uyab diri pa? Manikling? Ha? Naka uyab diri sa Manikling? Oh, si kuwan no. Sige saman. Basta tayo mong idoon din. Kasi mga dagan dito papag. Kinain na lang ka ha. Kaya maglaglag din. Sa karon mga kabaro. Wapo na Manikling no? No. Mas progressive ang Manikling kaysa sa Bato-Bato. Tayo establishment lang no? Asa ba? Pamilya mo po na sa una.
Pa, unsay mo istorya pa? Lami ang Kami aning ikonto ilibrita. kisa may libre si mo ah. Aba, siyempre. Mga kuha na to. Kisa man si Ikaw pa sa Secretary Charlon. Charlon eh. Si Kuya Charlon mga kabaro, gilibre niya sa papa no kay birthday papa. Karon ang naitabo. Unsay masulti nimo pa? Pati na may higa niya, tugnaw kayo. Tugnaw kayo. So, cellphone. Mga kabaro, no, nanami sa Bunhomi. Karon ang naitabo mga kabaro. Nay naitabo no kay si Kinay. Ang dugi mga kabaro, wala kasulod do kay no pits allowed diri sa Bunhomi. No chicken allowed. Ang alaga ni Papa nga manok, kung ako ang alaga nga hero, wala kasulod kung dili nara sa guardhouse ito tubangan no. Kaya mga kabaro ang nahitabo, mo ni lang kwarto ang baro sa halagang discounted naman daw ni si Kuya Charlon. Tuto. Dali mga kabaro, dagan na niya. Teres, gamay. Nya, pwede ma. Nya, na kwarto King Bid. Nya, na si King David oh. Si mga kabaro na TV nya, iyon doon natin lang TV be. Ayo. TV. Oy, di mao ng TV. Kaya, duha kwarto siya mga kabaro, no? Nasa yung telepon, di ba? Intercom. Hello? Aha, wala. Intercom mga kabaro. Nya, thermos. Og, duha ka box CR, no? Ay, shower rin yung isa na. Shower. Og, saan eh? CR. Ay, ang CR. Naisuga. Aha, wala ng CR mga kabaro. Oh. Wala. Kunya, sa karon, daghan dalas pagkaon no kay siyempre sa birthday papa gabi mo niya magbaro. Mani, adri yes mama busy kayo. Og si Kuya Charlon og si Ate Jua naa sa Picas room, sa room 3 sila kay kami diri room 2 man ni atong slipon be. Tanaw na to ni og unsa ning ipanghimo na diri Room 3 si Ate Juan. Hello Ate Juan. Hello. Og si Mine. Ano yung magbaro? Natin si Bayaw. Hala kuya. Oops. Room 3 yung mga kabaro. No? Kaya katong mga room 2. Si kuya. Wow. Si Papa nag-iyon kuya. Nga daghan daw kay salamat sa libre. Si Kuya Charlo naglibre yan yung mga kabaro. No? Iyang birthday regalo kang Papa. Og sa karon room tour. Mo na magyapog design ang sa room 2 o room 3. Nagyapoy Pero, ang iro. Okay lang. Ito natin mo. Normal na no kay wa man ta kabalo nga ang resort di ay namong gibalaod sila mo to nga ato lang pug kuno bisag lab na to tong iro pero kay balaod ba no tay mahimo akbaro no kunya ang manok sa kungangan nagya pong dito nagya po dito nya mo ni lang CR ni akbaro no discounted ni kay na akbaro mo gyapon kung say plaster sa Picas mao gyapon plaster niya CR gyapon siya no shower og CR. Nya mga kabaro, bitaw po na yung mga nitag resort nga prani. Kaya naman, natin idea po kung magbalay na ita, pwede. Nga niyo, no, ang CR o ang shower. Ya, kung sa'yo pili mo ya, okay kayo diri ya? okay kayo eh. Okay kayo. Mo yung naglibre sa amo mga kabaro, no, si Bayaw. Og, sa karon mga kabaro, bago lang may nag-abot, og mag-update lang mga kabaro, no. Mga kabaro, may hapon, oras mga kabaro, alas 4 sa hapon. Ya, karon kami ni Papa diri Pa, Ano sa man? Nami itagay mga kabaro nga Papa G Bahalina. Asa niya napalit pa? Dito sa... Sa may simbahan gani? Sa Kwan? Bangkal? Bangkal? Bahalina mga kabaro, flavor grape niya. Og naapod mi di na ako basahon mga kabaro no. Og naapod mi ani mga kabaro no. White wine o red wine niya sa karon nagatubang mi niya. Timing kay pag-abot sa kong Bayaw mga kabaro no. Sa Tijuan. Good ya po. Usa pa matahan ni mo te. Tara ko na sa extra bed. Nya. Okay, na-realize na po ko na pwede rin magkaroon. Pwede. Oh, pero muna pa rin available. Sige natin okay rat. Naging plano ko, kung na-day, pag-deliver na ako dali. Oh, sige ma. Daghan kay salamat eh. Kaya na imong kwan, naunahon. Oh. Kaya yung nauna ko na may massage. Pwede. Makita na ko. Oh.
Si Ate Jo, ano mga kabaro, silingan na lang ang kwarto, no? Tommy, ya sila, 3. Nari ang mga kabaro, kaya kwarto, no? Ano tayo guest na 3? Uy! Special guest ako na sa room. Dara. Murag mo niya akong special guest sa room 3. Sa karon niya, alas 4 naman sa kapunon, kami ni Papa Pumaw nito. Magdepende daw sa kwarto. Ugma na lang. Ya, lingkod ya. Ako ning ati ba nang bisita diri sa room 3, no? Taga room 3 ni sila magbaro, riyan ni sa room 2. Kung bago yung pag-mix na ito, yung putan. Oh, pwede. Mga kabaro, no? Mag-update lang yung mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Pagsiwan ako ang bili nga salin. Tama kabaro. Uy! Bili nga salin mga kabaro, no? Magluto ko diri sa Bonhome. Og sa karon. What's up sa inyo mga kabaro? Og ako ra isa diri mga kabaro kay sila nagpangin-hangin sa dagat. Og luto na ang kanon. Uy! Si Mama nagluto ani no, na heater, kanon, og ibto na ko ni. Heater na nag-charge. Mga kabaro, no. Sa karon mga kabaro, nagpalupad og drone kanina, naman siguro no makita man sa pas na ko nga video. Og makita man sa video mga kabaro, no, nagpalupad kog drone. Og sa karon mga kabaro, update na lang mo mga kabaro, no. Mga kabaro, no, may gabi mga kabaro. Sa karon mga kabaro, ngit-ngit ng gawas niya. Nakaandam nagpagkaon akong bayaw mga kabaro, no. Nay tilapia, nay tilapia, nay Shanghai, lumpia Shanghai, nay ayun sa ganyan pangalan nito. Apritada. Apritada nga nay pasayan. Pasayan. Kaya napay chicken cordon mga kabaro, no. Paksi ng litson. Grabe baho pa lang ti. Lami naman kayo. Ato ni tawagon. Pa, ma, kaw na ta. Main. Yan na din na. Ako gani. Mga na ta, main. Dali dali. Pa. Yan pa. Papa mga kabaro, no. Murag enjoy kini siya ang birthday kayo, no. Na-extend karong adlaw ang birthday ni Papa niya. Nasa dagat. Libre ni Kuya. Grabe. Solid kayo eh. Sige ka, bola ni Oh, dili ka gulana kay magugul ta na bawal na diri karon di ano naglipay ta diri. Mga kabaro no, mo-update lang ko mga kabaro no. Mga kabaro no, di namin mo gawas mga kabaro kay ulan ang gawas niya karon. Ako magawas po. Ay mo gawas tamay? Alang si K9. Ay, sige na rin mga kabaro no. Amo kong giro mga kabaro na dito sa gate no kay lupits alaw man diri nya kuan mo to nga amo na lang gi pabilin na mong giro dito ang imbis dili dapat kay sa kwarto man to nagatulog na mo. Dulog na. Dulog to na mo nya sa Papa. Pa kumusta man karon adlaw nga ugma Hindi pits. ko pa maka mo. Karon? Unsa ba maligo? Pagka ako di ko maligo kay kusog yung ulan. Di ang discipline, tanaw O si tanawon ta lang nga maligo ka. Uba lang ka pa? Mutaw ang ng Dagat. dagat. Init. Mga alas Alas 8. Alas 8. Oh. Mutaw karon taog dakong dagat. Delikado mga kabaro no kay muda ko ang dagat karon niya sa Papa maligo. Delikado kay ulan. Delikado ang ulan. Kusog ang ulan sa gawas. Kusog. Kusog. Yoy. Usok, uy. Kusog. Kusog ano? Oh, kusog ang ulan.
Main gusto kang ulan? Wala, gusto na ko. Gusto kong balon. Mga kabaro na, ma-update mi sa mga ugma siguro sa buntag, mag-update mi mga kabaro no. Sa karon, kusog ang ulan niya si Main mo adto kang K9. Tabunin lang to ba, Main? Tabunan ganina to kuha ang kuan sabi ang kuan ni Susi sa ban? Oh, susi sa ban kay. Okay. Mga kabaro no, mag-update lang mi mga kabaro no. Mga kabaro no, among si Bayaw ni sulod kay nasa giuli niya. Ano nag-blooming man nga padung na matulog. Lagi mo yung bilas. Ay bilas niya. Correction paper mga kabay, no? Sama kay. Gabi ka correction paper kay ba? Bilas niya. Oh. Nga naman magkuha na ron para out daw. Naunsa. Mga kabaro, no, atong silipon ang gawas ni yung tuyugan ni si Mrs. niya. Paugma lang kaligo pa. Uy. Maragwa na ulan, no? Ay, ulan pa, oy. Ulan, gusto kong ulan. Ano yung mga itsura sa gawas, mga kabaro, no? Kung yarong orasa. Ulan? Ha? Paligsik. Maligsik lang. Paligsik lang. Mo ni itsura sa gawas, mga gabi, mga kabaro, no? Dagang kay suga. Yan si Pilas. Hi. Grabe naman. Ay, asa pa dong mo? Tulog ko. Matulog. God. Yan mga kabaro, purag lisod kay liguan ni arong urasa kay ano ulan no. Ato kong kalo. Nya. Okay. Kaya nag-ulan man. Oops. Mga kabaro. Gabi diri mga kabaro. Siguro kung walay ulan, grabe oy. Grabe yung activity ni katong last time ang god katong diri amin no, katong wala pa'y pandemic. Birthday sa mama na akong ate nga nasa nagkatapok magsuod diri amin. Grabe, uy, wa pa pandemic na banda-banda diya sa mga kabaro, no? Kaya gitudlo mga kabaro na banda-banda diya Nya diri grabe tao ni karon mga kabaro kay siyempre wala umagid nga totally nga nawala ning pandemic. Mga kabaro, no? Mag-update lang yung mga kabaro. Mga kabaro, no? Ang among room 2. Yeah, ang sa room 3, diri si Bayaw, no? Tanawa to si Bayaw, no? Ayo. Yeah. Good. Sabi ko, kumusta mo diri Room 3 ni mga kabaro, no? Kumusta ka? Sige, okay ra, wala problema na. Mga kabaro, si Kuya Charlon, maligo, tapos papaya yan, nagulan, wala na naligo. Ang ilang ko diri mga kabaro, ang ilang signal. Wala mga kabaro, wala sila TV. Mingaw kayo sila diri. Kami dito, Bipo Miss Vicas. Yeah. Mato sa minimahin sa kuwan sa bisitaw na mo among K9 kay na priso. Mga kabaro, bisitaw na mo sa K9 nasa gate mga kabaro kay lagi mo siya kasulod. Ako bisitaw ni Main no. Nya. Main. Ano ba? Main. Let's go. Tara. Yan ang malingkuranan. Damay butangan sa kuwan. Kanang at bangber. Maglingkod ka. Sa likod sa kuwan gilingkuran na ito anaon ni mo perlagisa. Kaya butangan ng kuwan. Wala. Pero butang. Hulat ang kuwan. Hulat ang Diyos. Mga kabaro, ma-update lang yung mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Kuyog na ako si Mai, no? Si Ate Joanne. Kay ato na mo sa K9, no? Kung saan na sitwasyon dito sa K9. Kay... Ha? Okay na siya, Sunday yung pa yung... kayo? Hiniraman. Tadiri tagi. Kahayag. Kaya yan. Mo ni mga kabaro ang kuan diri basta gabi, no? Na... Ano? Maligo. Hindi tamligo, eh. Uy! Oops! Ah, kabaro. Uy! Ginensya Hayag ni mo. Alayan. Mention. Bonhomie. Bonhomie. Nga no pets allowed. No pets allowed. Bawal gid basta sa resort nga mga high-end, bawal lang. Pet. High-end Jo, eh. kumusta man? Okay, ras tujuan. Mo ni activity mga kabaro kung gabi na billiard. Nya, na swimming pool mga kabaro, no. Ug sa karon mga kabaro. Murag na sila ay person limit. Sa swimming pool. Dili tanan. Oo. Mga tao pero Dili pandemic mo sila. good mind. pandemic. Dili pa din kayo kuan. Siga na ti. Dia. Nya. Mo ni. Oy.
dead yun kayo. Hello gang. Wala na po sila yung banda-banda, no? Diri ti katong wala pa kuanti pandemic. Libo kay ni nay banda ni magabi. Sa karon walay banda. Banda rin ko. Banda rin ko. Sa alam ko. Oh, picture na remind niya ate. Ha? Kangit-ngit ba? Hayag mo na. Hayag na. Nya. Oops. Function hall. Function hall mga kabaro no, ngit-ngit na siya kay. Magkuha sa Gwapo. siguro tagpuan. Unsay? Sa ban. Atak, kuhaan sa nato sa ban. Sa ban. Sa nato. Ay, sa ko na. Ima. Kuha na. Tatay. Kuhan. Gabon. Ah, sugad mo sawa oy. Isog. Mga tao lang. Asa tayo? Gwapo din ako. Function hall? Kahog bitaw. Mo ni ang gina... Mo ni ang ginabalik-balikan. Ay. Hello. Hello. Hello guys. Hello guys. Taga diri mo? Di tagatagom. Oy. GPS na nito. GPS na. GPS. Oy. Mga kabaro, no? Na-record diri ah. Daga kay activity diri ba? Na basketball. Nya sa karon may Actually, wala mo daw bayad ang kuhan diri. ano sa? Ikaw na bilis. Ano? Ano sa sila drafting? Mura. Mingaw ti. Ah grabe. Kana diha ate, nay na banda-banda diha ate eh. Sa karon wala gid tay mahimo. Mingaw siya. Pero okay lang gyapon. Gwapo ilang function hall tiyo. Ang function hall laban nindot. Gwapo. Ug sa gawa sa tan-aw nindot kay ni ug man gwapo ni ug buntag. Apa pa picture? Oh, buntag di. Kana diha ti ba kana diha na balsa diha. O mo na akong ingon si Mua. Kana diha ana nay balsa niya, biraho-birahon. Wala ba bayad? Wala ba bayad? Ay, gapo mato dito banda sa ilang kandio. Kanilang parola. Oh, kana lagi ugma buntag mahayag na ba? Nasa tempo dahil. Yan iti oh, maning ilabays ganda nga kwanti oh, mga ban. Pwede na sila matulog, gito na raw. Yan. Pag nga na kada ko ito mga sakyan sa kuhan, di ba? Pero may maragusan. Yan no. Diba po kayo? Mga tindog. Okay, pwede mo tindog no. May nako rin bit-bitin be. Sa ban ng data piniskuhan niya. Sila sa ban ng mga sila o. Okay lang ban kung Hindi ka ban. Pareha dito. nga na. Muna mo itabon ka kinahin mga kabaro kay luoy pinta na mong dog. Eh, babayan na nana dog tulog ug bakal. Kaya nandan wag na niya. Tulog nga boom. Uy, sige. Oh, sige. Shout out sa GPS. Yo, magbaro no, sa karon. Picture ka dito, te. Tulog na. Paluway. Tulog ba siya? Halo, Kinain. Halo. Diri lang sa ka ha. Sabot lang sa ka karon ha. Sinsya na Kinain ha. Mga kabaro no, mag-update lang yung mga kabaro no. Mga kabaro no, si Papa ug si Kuya. Naligo na mga kabaro, magkaro na mga kabaro no. I-try na ko niya ko ang GoPro Kiss kung unsay ko mga kabaro no. Unsay mo. Og di ba siya mabasa sa ilalom no. Try na ko ning salom. Sa karon mga kabaro, tara sila. Pero sa tijuan, murag wa naligo. May mga kabaro. Ang adlaw sa Bonhomie. Ito na ko sila kuya. Uy, dapo ang balog uy. Kabaro. Diri ang balas diri mga balo. Dili white sa ano. Wala ka po sa mga palupon kay sumpay raman kay oriental naman banay-banay, lupon. Sumpay ra no ni maura ni dagat sa mga na dagko bato. Hop. Aski Charlene.
Update lang mo kakwaro, no? Like ko yung balon. Nakakayos yung balon. Nakakabaro. Yeah! Stop! Ah, nagkuha balon, uy! Nagkuha balon, uy. Kuha na, ibaluparan mo ganina, Ria! Nagkuha balon, uy. Yeah! Ipalaporan mo naligo dari kanina. Ipalaporan mo nag-drone ganyan naligo. Ha? Saka, nagkuha balon, uy. Okay. Tujuan? Ano man? Kaligo mo sama ulit. Ang pindot ni Bunhumi mga kabaro, ang inangwa mga structure sa mga balay o sa mga cottage. Pero speaking of guys, dagat mga kabaro sa tubig. Kuan, kanang nakaligo na ka kanang mga di na natin kagaya mga kabaro. Lahir lagi siya. Pero okay ang area. Na dili saba, gabi. Yan, namoy mga ero. Bawal yung iro mga kabaro, no? Makadismaya ang iro. Pa! Ano naman? Di paluparan mo ganina, wawan ka! Dagkuwag balod, oy! Atay! Woo! Dagkuwag balod. Ah! Yeah, boss naman pa. Okay lang? Sa iwan yung mata, eh. Ang saan ni Dria? Dag ko magbato, corals? Kung saan ni corals ni Dria? Nakon sa'yo na dali di salo. Nagko mo gaygot. Yan mga kabaro, no? Sa karon, bukid na mga kabaro, buntod. Yan, dagat. Kita kayo nas drone kanina, oh. Kanada, dalan. Yan mga kabaro, si Papa. Dagkog bato, yan. Ako na sila nagligo mga kabaro kay dugay kayo ko nakamata, no? Mga siguro nakamata ko. Alang si Midjan mas kumuntagon niya. Ay! Agay. Bungkag sa'yo, no? Update lang yung kabaro, maligo-ligo sa mga kabaro. Agay! Mga kabaro, mayong buntag sa makadua, no? Mga kabaro, no? Sa karon. Kumana yung kumahaw, no? Si Main, si Mama, si Papa. Oh. Kining room 3. Natin sa room 3 si Kuya sa tujuan niya po, no, mga kabaro. No, gikan sila nag-pictorial dire sulod sa wow, kabro. Sana all naka-dress. Morning, Tijo. Good morning. Morning. Up. Mga kabaro, no, room 3 o room 2, murag kuani nga number kining gitawag nga swerte ni nga number, no. 2 og si 3. Og sa karon mga kabaro, oras na to, no, alas unsay oras Main? Alas 8:20. Alas 8:20 ang oras niya. Busy si Mama, busy po si Main. Karon nakamanamig ligo, nakakauna. Anda bandang dapat mo kabaro urag. Araw ta man yun to Main? Sa Mako. Sa Mako daw man yun to ang kabaro, no. Nya, dito nagdabaw kay amon si kao diri alas 12. Pero ako lang isa-isayo mga. Alas 2 to alas 12 siya. Alas 2 to alas 12. Nag-check-in mi alas 2 niya, out po alas 12 pero
Isayo-sayo lang na po mga kabaro, no? Kay mas gwapo itong sayo po ta makauli sa Labaw kay traffic pa ya pag abot sa Lasang. Kaya mga kabaro, no? Morning dagat karon nagtaob, buntag sayo, taob ang dagat, no? Kaya. Ya. Dagko lang siya balod. Lubog ang normal na siya man, kimabaw man. Yan mga kabaro, no? Balik lang ko. Yeah, usay ka sulti mo kay ikaw naglibre sa mo diret sa resort. Nalokoy ko sa kay Kinay, kaya nagkulong dito. Isa ni Kinay. Isa lang. Gulong, yung ginuha siya yung nanay. Mga kabaro, no? Magsikaw tayo na yung mga kabaro niya karon. Kining parang kaulan na nagawas no. Alas 12 na kaudto. Ato nga mag-check out na si Papa. Pero na pa sila sa binsahe diri yan. Usay binsahe nimo pa nga ang imong birthday diri na to gikuan sa Extension. Oo. Ito naman yung extension, pero ang akong sulti, ang atong gihigdan, okay kayo ni. Okay kayo. Oh, sana Aircon sa aircon, okay kayo. No kayo. Bugnaw kayo ang CR, usay masulti CR, limpyo kayo. Limpyo ang sakuan ni Doro limpyo. Dahil ako kasalamin. May kasulti. Ang ako lang gikaragutan kay kasulti magyud ko. Ang ani mere kay mga ligog dagat. Pagka ligog dagat ang bato pati na sabat-sabat ako tuhod. Kiniligay napay malod. Para mapabayan ng bato. Mga kabaro, no? Ma-update lang yung mga kabaro kung nanay sa mga kabaro. Asa mga giron main sa? Ang mga ako sa tagbukualon. Sasa man napit. Mga ginigmagaw sa Bukolalo mga kabaro kay barang sa Birds na banda no tilawan nila sa si Mama Papa murag wala pa katilaw kami ni Kuya ug ni Tijuan og labi na gid si May nakatilaw na ni sa Bukolalo mako og update lang ngayon kabaro no. Tay unsay masulti na to sa resort nga atong gi anyan karon. Spacious kay ang room. Grabe ka dulit. Anya unsa pa? Salamat good morning. Unsa pa? Wala na dito na lang. Mga kabaro, nag-check out na yung mga kabaro karon. Nagpaabot kami sa kuan mga kabaro, nagpaabot kami sa tig-check sa room parang ilang i-check kung basig na yung mga unsay mga kulang. Basig namin nasud sa bag naa sila ang listed mga kabaro, okay. Og mo ni mga kabaro ni. Meron na siya. Sige sa Virgin Mine. Si Bon man ni Technique. Mga kabaro no na mga kabaro. Nagtaob na sa mga kabaro no. Uy. Og update lang yung mga kabaro no. Unsa man atong dagat? Parat dili. Dili? Tamis. Bidarita. Unsa man ang dagat? Parat dili. Parat? Ako may anak. Bitaw yun. Smile day, 1, 2, 3. Ay, na-video man di ay ni.